Sa Lapu-Lapu City, tricycle driver nga naputlan og bitiis ug tiil human madasmagi sa usa ka pribadong auto nga gimaneho sa usa ka call center agent, way planong musangat og reklamo. Samtang pamilya sa call center agent ang niabaga sa gastuhan sa tambalanan sa tanang mga nabiktima sa aksidente. Ani ang report. Karong adlaw, gikatakdang makagawas na sa tambalanan ang 55 anyos nga tricycle driver nga si Edelberto Aranas human ma-admit sa tambalanan kapina sa usa ka semana. Nakalihay man unta siya sa head-on collision tali sa pribadong auto apan nasaghiran ang iyang bitiis ug tiil. Hinungdan nga kini naputol. Nahiagom usab og mga samad ug bunog ang iyang buko-buko human malimbuwad ang iyang tricycle nunot sa aksidente. Nakabantay ko nga naa siya kasi hindi ko kilupa na akong bila, wala nang kibawa na. Nigo naman ko. Wala ko magtuong akong tiil na nabali di ay. Diyan ako kapantay, bangon ako nga dili na ako kaparog. Apan bisan pa man sa hitabo, mapasalamaton gihapon sa Ginoo si Edelberto sa iyang ikaduhang kinabuhi. Kay kun wa pa siya makalihay, posibleng matunga-tungaan ang iyang tricycle sa auto ug sa multicab nga di pasaheroan. Siguro kung wala mo kalikay ma'am, siguro nga maigo ko sa multicab, maigo po ko niya. So delikado. Patungaan ko siguro ko. Siguro patay na siguro ko ma'am. Dugang ni Edelberto, giabagaman usab sa mga kabanay sa call center agent nga si Marlouis Garado ang tanan niyang gastuhan sa tambalanan. Apan nang hinaot siya ug ang iyang pamilya nga unta maabagan usab sila sa panginabuhian. Kay karon di na makapamasada si Edelberto nga mo'y nag-inusarang nanginabuhi sa ilang pamilya. Kunyara siguro may sinabot na akong inigawas na nako. Pero kumamukita niya po. Kibaw mo sa sasyon yun, napungkol man siya. Kibaw yun, nakalas mag-ana. Sa mo sasyon, sa pagkaon, kibaw na siya nga, bawa kita mo saligang tanan ko. Sa phone interview, gibutyag sa bayaw sa call center agent nga si Ryan Manaloto nga giabagan na nila ang tanang gastuhan sa tambalanan sa tanang mga nangaangol sa aksidente, lakip na ang 18 anyos nga tinun-an nga pasahero sa tricycle ug ang 4 anyos nga batang babay nga pasahero sa multicab nga nahiagom og samad ug bunog sa uo. Samtang si Marlouis Garado nakagawas na usab sa tambalanan kagahapon. Tanan na mo obligasyon na mo i-kuan gyud. Wala mo sila pabayahe until now. Always hindi ka communicate sa ilahat tanan say nang kuno namong ginahatag. Samtang ang 50 anyos nga si Gabriel Balanay nga nagmaneho usab sa iyang motorsiklo ug naatrasan sa multicab human mabanggai sa auto, wa usay plano nga mosangat og reklamo. Ako kuan lang akong motor iya lang paayo. Okay ra ko. Di na wala hinanglan kay iluoy mo pod og dako ko siya gastuhan na pa siya mga tuwa sa ARC ng hospital nga katong pasaheros mga multicab. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Marondina, Balitang Bisdak.